karon magambot ta. Hallelujah. Let us pray. No, ingon man diha sa pulong sa Ephesians chapter 5 na ipagdasig na gisulti si Apostol Paul sa mga katawhan diha nga tanan kuno butang na mudangat sa ato kinabuhi. Pasalamatan nato na. Amen. Ngadto sa ngalan ni Ginoong Jesucristo ug ngadto pod sa amahan, no? So muagi gid kita sa ngalan ni Ginoong Jesucristo sa tanan nato pagpasalamat, no? Kay acknowledge na sa amahan mga igsoon. So kaning gibuhat ni tanan dili ra lamang sa birthday, sa kalipay, sa kalisod, no? Sa kapitos, sa kanang basta tanan na mudangat problema, trial sa mga kinabuhi. Dili ra lamang ta magpasalamat kay nag-birthday kun dili pasalamatan sa naton mga pagsulay, no? Na mga problema na abot sa itong kinabuhi kay pasalamatan nato na nakatabok kita or nakahilwas kita ng mga problema. Samot na kuman kay na celebration. So mao na ito imuon karon. So giyangyon na ako tanan sa pagpanindog, magambuta sa kaning event o sa pagkaon. Let us pray. Hallelujah. Labing gamhanan ug balaan na mga Dios nga buhi namong gilagaran, Lord. Salamat sa kusog kabaskog na imong gihatagan namong tanan, Ginoo, labi na sa diri nga dapit, Lord, sa kini nga panimalay uban sa ang pamilya ni Brad Aris, ila ni Sis Lalang ug labi na sa ilang mga anak, Ginoo, ug sa nag-birthday, Ginoo, kay Riri, Lord, hallelujah. Ikaw, Ginoo, magabugkos kini nga family, Lord, sa imong paggrasya, Ginoo. Nagaani mo sila, Ginoo, kalinaw, kalipay, kadasig sa pagpangalaga diha kanimo, Ginoo. Isang pasad kay Bibi Riri, Lord, kag Ginoo magatagkusog kabasko, Ginoo, na magatubo kining bata, Lord God, na adunay kahadlok sa ginikanan, adunay labaw sa rana, adunay kahadlok diha kanimo, Ginoo. Lord, salamat sa pagkaon pod na aniya sa mga tubangan, Lord. Ikaw, Ginoo, maghatag kining kabaskog sa panlawas o mag-aayo sa tanan namo mga sakit o balatian o kining tanan among gipasalamatan kanimo lamang sa ngalan ni Ginoong Jesucristo na munduluwas. Amen. Amen. Amen.